Lumaban! Naisang kahirapan! For education, not for militarization. Karapatan ng kababahan! Because the government spends a lot for militarization. Edukasyon! So they are very fearful. Abante, babae!
palaban, militante. Usa ka mainitong hapon sa atuang tanan nga naa diri karon mga estudyante sa Ateneo ug sa mga kabataan unan nga kisog ug naa diri nakigbisog. Ngadtong naman ta diri karon. Ang edukasyon gideclare diha sa international conventions na it is a basic right. It is the responsibility of the state. Ang response na sa nasod, na sa gobyerno, ang responsibilidad para tagaan og edukasyon ang mga kabatanhunan. Pero ato ang nakita karon nga nagkalisod. Kay nagkalisod nga nagkalisod. For example, diha sa ato ang mga eskwelahan, padayon ang pag-increase sa tuition fees, sa miscellaneous fees. Kita nga naadiri karon, nasabtan nato ang sitwasyon. O wala kita nagduha-duha na makikihiusa sa mas dako pa nga pwersa, sa mas dako pa, sa mas lapad pa nga populasyon nga nagkalisod. Siguro sa ato ang nakatuntong sa eskwelahan, nakatuntong sa mga maayong colleges, universities, dili kaayo nato directly mabati ang kalisod. Tungod kay naaman nato ang mga ginikanan, nag-provide para sa ato ang mga pangado-ado nga panginahanglan diha sa ato ang pamasahe, sa ato ang allowance, o sa ato ang panggimik-gimik diha. Pero tanawon nato ang sa komunidad. Daghan kaayo ang number ng out of school youth. Ug hangin na sa atoa nga nakatungtong diha sa universidad, nga nakatungtong sa mga eskwelahan, nga dili lang taman ang atoang edukasyon, dili lang taman sa sulod sa eskwelahan ang atoang pagtuon. Apan ang pinakadako nato nga challenge kay diha sa pag-reach out pag-yon sa gawas, pag-reach out sa komunidad, pag-reach out sa mga nagkalisod nato nga mga igsuon. Ang apa na ato ang ginapakita diri karon kay ato ang pagbarog nga ang tinuod nga pagserbisyo kay ang pagserbisyo dito sa pinaka nagkalisod nga mga sektor sa ato ang society. Apan ako nagasaludar ko sa mga kabatanhunan nga naa diri karon nga wala na handog nga mangutana sa gobyerno, mangutana sa mga otoridad kung asa naman tong ilahang responsibilidad nga hatagan ta og karong nga edukasyon. Apan maugani nagahatag ko sa ako ang pinakataas nga pagsaludo sa tanan kabatanhunan dili mahadlok aron mupakita o mag-express o ilahang concern para sa ato ang society. Concern dito sa mga pinakanagkalisod na sektor sa ato ang society. Kay kita, wala lang ta nag-eskwela, wala lang ta nag-eskwela diha para sa ato ang kaugalingon. Apan ang ato ang pag-eskwela, dapat nato apan nag-develop ta sa ato ang kaugalingon, nag-develop ta sa ato ang skills para sa uban. Kay diha nato labing mabati or ma-feel yun nato na we are men and women for others kung nag-reach out na sa pinaka-nagkalisod nga sektor ng ato ang lipunan. O katulamang, ako ang usbon, education is a right. It is our right to express our, nag-English na, ako ang karapatan, put na, mo express o pangayoon o singlon na ang edukasyon o sa kabatakan na karapatan. O lamang to, nagkasalamat o padayon kita sa ato ang pag-ibisan, padayon kita sa ato ang pag-ihok. Mangipitang matao mas napad-napad pag yun na number ng mga estudyante o mga kabatanunan na naagiha sa komunidad. Daghang salamat o maayong hapon sa ato ang tanan. Salamat paubang mao. Kalago na ako karon para usap paghatag sa solidarity message. Ang atong kaubang si Gaga Elizar, gikan sa Sudan Christian Movement of the Philippines, gikan sa Broken Star College of Davao.
padala di message. Usa ka minuton o minutante na pagbati ang ginapaabot ng student sa movement of the Philippines working side chapter. Karong adlaw mao ang adlaw din ang lain-lain ng mga estudyante sa matag eskwelahan sa tibuok Pilipinas nagiusa alang sa usa ka panawagan sa usa ka kalidad o accessible na education. Dili nato ikalimtan niadtong January 13 girehistro sa mga estudyante sa Provincial College ang militante niini nga pagbabag sa dili nakatarungdanon nga pagtaas o pagdayon nga pagtaas sa mga tuition diha sa Provincial College. Alang sa kasayuran sa tanan, nagataas karon ang tuition sa Provincial College 200% sa isa ka programa niini, 160% sa evening classes niini o 15% sa mga regular. Nagigiyosa ang Provincial College karon nga panawagan tungod kini ng mga isyo, dili lamang isyo ng Provincial College kundi isyo sa tanang eskwelahan sa tibuok nasod. Ang isyo ng edukasyon dili hinulag sa isyo ng human rights katungod o patangang katungod ng kapatanunan ang mga eskwela na hipati ka na sa atong konstitusyon. Apan sa ilang hinay, gidininay ka na sa atong estado. Tataw kaayo ang ginabuhat na mga pamaaki niini aron madinay niya o kiyang ipulang ang iyang responsibilidad ng mga kabataan o ikaligal ng edukasyon ng kabataan-unan. Gigamit niya ang iyang nangyente na ang Commission on Higher Education aron mag-justify niya ang pag-ayon na pagtaas o bilang makatulungan ng pagtaas sa mga peranan sunod sa eskwelahan. Sa liaging tuwing, nagpasa ang petisyon ang mga estudyante sa Provincial College o lain-lain ng mga eskwelahan at paano sa ikipulat ng mga ahensya. Wala man lang gali, di ba Mindao, ang yanomo ng mga estudyante. Wala man lang gali, nagkanlak o usaka komprensibong investigasyon sunod sa eskwelahan. Wala man lang gali, naglimo o pagpatawag ng administrasyon ang ma-explain ang pagtaas. Karong tuwika o karong panahuna, hinay-hinay na namunan ang kapatanunan. Sutihan ko kami kung unsa pa yung mga kamatuoran paunsa ito makita ang usa ka estado na inutil. Talon pa ang usa ka estado na iyang kitaligtan ang iyang responsibilidad diya sa kapatanunan. Sakto pa ang pagpadayon na kontaktualisasyon sa mga mamamuno. Kung sa mga pagtanaw ang padayon na pagprivatisa sa atong mga eskwelahan. Sa mga inaanin ng mga kahintang, gikinahanglan ang panagyosa ng kapatanunan. Gikinahanglan ang mas taas na pag-ipiso. Dili lamang, dili sa level ng kapatanunan, kundi dili sa lalayang sektor sa katilingban. Ang isyo ng tuition fee increase o pagtaas ng mga peran sa eskwelahan, dili himunag sa isyo ng pagtaas o papanalagan ng pagtaas sa mga suhulan. Ang atong kinaikanan mo'y nagapago paghatag og tuition sa iyang mga anak. Apan sa kanunay, nagataas ang mga palaliton. Apan walay pagtaas sa suhulan sa mga mamuno. Padayon na pagtaas sa gasolina sa itong mga drivers karon. Unsa pa man ang kaugmaon ng kapatanunan. Unsa pa man ang lauman sa kapatanunan na ining sistema na nagapagyatak sa katungod na ining. Walay kapaguan, walay paglaon na makita ang kapatanunan ni ining na sistema. Pusa, di kinahanglan ang mas taas sa pag-ipiso o galay ang kapatanunan. Nahimo na mulat sa ilang laing purma sa pag-ipiso. Karong adlaw dili ang katapusan, apat mao ang sinugdanan sa mas kusog o sa mas lapad ka panawagan o mas lapad ka pag-ibisog ng kapatanunan. Ang Broken Shark College o ang isyo ng Broken Shark College dili himulag sa tanang isyo sa eskwelahan. University of Mindanao, Ateneo de Davao University, Assumption College of Davao, Holy Cross of Davao, padayon ang inyong dili makatarunganon na pagtaas sa tuition.
o karon padayon po na kapatanunan na makigbisog o guwastang alang barong sa iyang katungod. Tinilamang gutom na. Salamat. Salamat kaubang Daza. Huwag mo kayo sa para sa isa kausap, isa pa ka solidarity message. Tawagun na ito gikan sa University of Mindanao. Si Jema Canseran, anak bayan, UM anak bayan spokesperson. Ginapaabot gikan sa anak bayan UM chapter. Kami sa University of Mindanao nakaagi og grabing panlapas sa administration sa University of Mindanao. Sila